Love si Milad. Si gugma-gugma, nakakwarta diha. Wala siguro magkakwarta. Kamu magkakwarta? Reto? Wala po. Bugtaay, dili dapita oy. Sibog tayo. Ay kalimot, imong ilong, doon sa mong baba. Masig mong baba, ini mau tayo. Ganyan yung kung katimahuan ni ba? Bangon naman kumayo eh. Sa ito imong ingon, John? Wala. Kahilom-hilom, rin ka na ikaw rin itong kalibangon. Nanimaho mo ta. Wala bay, wala nakita. Lugay, jud sa noy. Bay, mo ba ka mo magkalibang niya, bay? Baka yun, tumulong ko. Ang galing nyo, eh. Sige. Salamat. Hoy, latagoy! Okay, pangilo ba? Kayag ta, doon din yung dito pangilo. Ni harong gan magdaay uy. Oo, okay ra. Mura, maana na mo mura. Sa bahuwa tayo, boy. Abay, ay, John. Anong kailangan kong gawin? Upang Humot ba kong tae? Umot lagi, bay. Umot lagi, bay. Humot tidak.